Dini sa kalibutan, uhaulog lalinon ang nagtuman. Bisan tamayon tao, biay-biayon sa tanan nga katawhan. Ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon. Daghang kalisdanan atong hinsugatan, apan siya magauban angkod sa katapusan. Sa kapanahunan karon atuwa siya ito sa kalangitan. Naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, o mubalik siya dili sa kalibutan. Uhaulog lalinon ang nagtuman. Karon atuwa siya dito sa kalangitan. Naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, o mubalik siya dili sa kalibutan. Uhaulog lalinon ang nagtuman. Usa tumanunta ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa. Ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan ta, magmadasigon kita aron di paningan sa dugo sa katawhan. Karon atuwa siya dito sa kalangitan. Naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, o mubalik siya dili sa kalibutan. Uhaulog lalinon ang nagtuman, o mubalik siya dili sa kalibutan. Uhaulog lalinon ang nagtuman, o mubalik siya dili sa kalibutan. Uhaulog lalinon ang nagtuman, uhaulog lalinon ang Mga higala, kumusta? Mayong gabi kanyong tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is Our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is Our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Sa makausapan, nagpasalamat minimong hangtod ni ining mga higayuna sa gihapon gawas nun ang pagsultis kamaturan dinhis kanginan. Magapanalangin ikaw unta niini nga programa ug imong panalanginan usab Ginoo ang mga nagapaminaw nga pinaagi sa gasag influensya sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamaturan.
ug sila imong pagakabigon sa pagtuol sa pagpangalaga diha kanimo. Daghang salamat o Dios sa imong paghatag ug pagtubag sa among mga pagampo pagadawato namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nakalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sa gihapon no sa dili pa ta mo kuan magbasa man usa taon ta og mga text messages. Dili lang usa ko magbasa og text messages nga mga mga kaigsunan sa atong mga listeners kay gusto nako nga i-insert usa dinhi sa atong programa. Ko pila ka gabi wala ko dinhi tungod kay didto ko sa Dumaguete, tungod kay dunay mga offshoot nga kanunay gyud nga nag-atake sa SDA through social media. Akong gidawat ang pagpanghagit ni Abraham Orel, pastor sa offshoot. Ubos sa among sabot base sa cellphone nga siya'y mag-asikaso sa venue, siya'y mag-asikaso sa permit. Iya ang topic nga gihimo unya siya'y magkuhag moderator, tulo ka book iyang moderator. Until nga niabot ang panahon nga mobiyahe ko didto. Biyernes nga adlaw, nagkapirmahay mi. Apan di ay humana mong pirma sa ulahin na sayod na ibalo ko nga wa pa di ay makakuha og permit. Unya Domingo na pizza 28 ang debate, public debate. Karon pagkahuman sa pirmahay iya kong dadon sa gitawag niyag makiling. Nako kinsa man is makiling. Ang iyang gisulti board member na dire pero nag-agi na og vice mayor. Kung unsay atong tumong dito sa kang makiling siya magkuha tag permit. Naku dili board member ana ang mo-issue sa permit, mayor o dili bisan na lang sa barangay ang kapitan mo'y kuhaan ana. Ngano wa pa magkuha nga apiki na sa oras, ya wa pa mantay na kapirman kay wa magdahom nga mudayon ka ingko dili lagi na nga magkuha kag permit imong ipresenta ng atong topic. Mukuha ra ka religious public debate maura na kung may kabaynti ra ko nagkuha og permit mahitungod ani unya nako mahungyo lang ko Bernes maron palihog ikaw na lang ani kay mangita pamig kapuy-an og ang among panginahanglanon kay ugma Sabado lisod nang mamalit mi. So nagbuwag mi diha sa Boulevard nining Abraham Orel. Pagka Domingo alas 8:30 diha na Miss Boulevard. Karon ning round ko didto wa man gyud ay stage ingon niya naa wa pa po'y amplifier so mag alas 11 na akong gitawagan si Abraham Orel og naay mga kaigsunan diha nga nahinayak og adto o man makasugid hinuon makita man kay live man tawagan ako sa Abraham Orel pero ako nagampo gyud ko Ginoo sa makadaghan ni anang Sabados gabi kay balik pagkabuntag Domingo. Halos wala ko'y tulog sa pagpanginahanglan sa tabang sa Ginoo kay kangit-ngit og kahayag kay bawo mata kinsay naa sa kangit-ngit gisa naa sa kahayag. Busa nagampo gyud sa Ginoo nga Ginoo kung tarong ni tawhana si Abraham Orel magpakita ni siya gugma og pagpakigdait. Mao gini kanunoy na kong gibalik-balik si Ginoo pagampo. Pagpanawag nako siya ko asa na magkakaron. Ingon niya ni naman ko sa Dumaguete. Naku nga unsa man da ini wa man di diri stage unsa tigbakay dining atuan hitas ubos. Kay lisod bago nang naa magdebate mos ubos na naay mga membro budlay na may natua ka sa stage. Ingon niya nga ako tigbakay maning datingan Brad. Lagi di man siya ganahan di ay anang di siya sampitog pastor. Ingon niya dili man na tigbakay kay naa may atong topic. Kung saan tayo hunahuna nimo sa tigbakay way topic. Mo to nga naku dali na kay ato ning andamon dire. Inya usa makamuro makag patuo makag ikaw ray makamao. Ay sinta dayon og largo ko dili ato ning asikasuhon na kay hapit ng oras alas 11 kape na mag alas 12 alauna gud ta magsugod. Sa pagtaro nga puro sa mata dili taga dinhi. Tingali niya
O muanha ko diya. Wata ko diya kay mahuwasan ka hinuon. Karon mo kung ano suko maka. Siya pagtarong ha. Ikaw born Adventist ka. Ako gikan kog Katoliko. Kaya aling mahinay kang tagani ka, butaan niya kang buanga ka. Niabot sa akong hunahuna, nga giampo ko nis Ginog tarong ni nga tao, gugma og pakigdait. Gisultihan kog largos Abraham Orel. Brad, wa ko magkinahanglan og tao nga ingon anag taras, ingon ana og kinaiya. Ha? Busa, bisan ako wa. Kung mo lagi niya nga mag-inana magka di ka kinahanglan, niya nga kalain man mo magbahad-bahad ka man. Karon, humana mo istorya. Ako nang gipawong ang cellphone, diretso ko og withdraw sa place. Wa pa naabot siya. Nag-decide na ko, Ginoo, mao ni tubag sa pagampo. Aw, nagkuha na lang mi og ticket. Diretso mi sa pier, dito mi sa pier. Pag abot na sa kuan, mga hapit na mag-alauna, hantod alauna 2:28 ka miss call niya, wa na ko tubaga kay moabot gihapon sa punto nga isog na kayo siya. Adtong uban gipang chatan na lang, nagpost nga di madayon kay naay kakulian. Until nga nagpatuyang gid sila sa ilahang live kunuhay nga ako aning sibat mahingon ana gid noon nganing sibat kay didto magko. Pero ang tinuod pagkasulti wa ko magduha-duha sa pag biya tungod kay gihatag sa Ginoo ang ako nga gipangayo. Kay kung mahitabuon niya naay mga asawa nga ang bana dili Adventista. Unya ang simpatiya naa sa Adventista kay iyang asawa Adventista. Naay mga banag asawa Adventista ang mga anak dili labi nangaminyo na pero ang simpatiya naa sa Adventista. Kung mahitabo nga mag-inisog ni si Orel panahon sa debate kay labi na subidahon kaayo ang iyang tema, dili ko kapugong o kapasalig unya nga naay dili mo andar kay lain naman siya daan og tunada. Lagi gipakita lang sa Ginoo nga di siya uyon motong ni withdraw ko. Kung mahitabo man nga mamugos ko hunahunaan ninyo og dili baka insakto akong gihimo. Wa ko kapananghid sa misyon sa Dumaguete tungod kay naabot ko dito Biyernes na unya half day lang ang naa sa opisina. Ang punto og magkagubot unya hinuon sukad ko nagdebate kaluoy sa Dios wala pa gid nang mga ingon-ingon ana kay tarong raman ang pagsinabtanay. Pero kung mahitabong magkagubot unya sama ra nga ning adto ra kog Dumaguete aron maghimog kasamok problema. Kung mahitabo nga naay mga bana o anak nga mahinaya kay lalaki magid unya ni ana ang mapursige og mga priso unya asa man ko kung manginahanglan silang tabang isustintos lang pamilya ilang anak kay nahitabo na gumikan man sa kasabutang debate. So ako 100% gipasalamatan nako ang Ginoo ug unya nakabalik bidiri nga luwas ubos na sa ilang pagpalakaw sa mga tao nga ako nahadlok niya. For sa ngalan sa Ginoong Hesus, wala pa na may tabo sa ako nga in terms of debate doon na ko'y gikabalakan kadlukan kay sumala ramangod sa Biblia. So naghatag lang ko ani nga rason aron ang mga taga Negros nga nahinayak pag-adto ang wa na namo maapas pagpahibaw makasabot mo sa rason og hinungdan ngano nga wa ko ning dayon dili tungod kay nahadlo ko kundi tungod kay gipakita sa Dios ang akong gipangayo nga kung tarong ni nga tao gugma og pakigdait ang iyang ikapakita sa ako. Pero napakita na ako ng badbahad huwat niya kay manahaan ka mahuwasan ka tungod niya na akong giunhaw na dili mo tugot ang Ginoo og dili ni taong tarong usa wa gyud madayon ang debate. So sa tanan nga naadto sa plaza labi nas mga lagyo sure apan ang Dios unta magahatag sa inyo sa hustong pagsabot og panalangin bisan pa sa kalangan sa inyong trabaho paninapi og inyong nagasto. Salamat sa tanang mga kaigsuonan nga nangadto sa bunyo apan ingnuntan na disappoint mo. Ang Dios magapanalangin natong tanan. Well, Brother Libby, mas maayo sigurong imong di patamo adto sa pangutana, mas maayo sigurong imong matan-aw diha ang kuan, imong matan-aw diha ang
ato nga monitor aron ta kahibaw sa ato mga pinalangga nga mga viewers ug diin gikan. Okay, daghang salamat Brother John. So palihog higala alam mo text akong number kay akong cellphone nabilin. Kana Wow. parihan na gid ta Brother Oh. Libby. Nahitabo usa na sa ako for how many times nga diani ko sa radio station na limtan akong cellphone kay ang pagkakalimot gud nato ani nga ato usang i-charge. Ang ako asad kay nagtawag man ako misis sa akong anak, nakalimot ko og kuha. Oo. Oh. Ang ako kasagaran malimtan ako i-charge kay tuwa na gud sa Pikas kwarto. Oh. O niya ako lang na nga i-charge dito sa Pikas kwarto itungtong na ko sa plantsahanan sa atong mga sinina. Unya kining magdali-dali na ta sa oras ng hapit na di na hinuon ta makahinumon. Pila na gid ka bisis. Kadaghan na gyud nga naanhi ko dinhi wa ko dang cellphone usahay Usay. adto na ko sa lungsod bubalik na lang gyud ko. Muna usahay magpadagan ta dis motor mura nag maglupad ang motor tungod kay hagipot na ang panahon. Pero Okay, no? okay lang. Diri na mo text kang Brother John or ang inyong mensahe pwede ari paagi no higala sa comment section nato sa Facebook Live, no? Pwede ra gyapon og di lang mo magdali, pwede ra gyapon nga mo text mo kung Brother Living nga number o dis ako pero lagi Ugma na. ugma na. Ugma na. Okay, ato ning basahon niya si Sister Alma Mahait. Ang iyang mensahe, happy evening to everyone. God bless you always. More power. Okay, salamat intan na tagadaha diot ni sila si Sister Alma or Mabel Mahait og si Brother Inting. Kumusta mo dihang tanan madam? O ikakang tanan na lang diha. Kumusta niyo nga nagsunod ni ato nga programa si Brother Agri pirmi na nga magsubaybay itong programa og sila diha sa pamilya ni Ninang Revica. Kinis Mimi usahay daghan nga magkuan ni magsunod sa itong programa maayong gabiin lang diha ninyong tanan unya ang Dios magapanalangin sa inyo sa inyong pagbati sa buluhaton nato dinhi sa kahanginan nga pinaagi sa inyong gugma sa pag-ampo nagpadayon ni ang atong programa for how many years. Okay, napagod siya yung mensahe. Happy birthday to Tita Manaol Roque Buanghog. More blessings to you. Gikan gyapon ni Sister Alma Mahait. Tita Manaol Buanghog, no? Roque, Manaol Buanghog, no? Sa kinigong mga Roque, maod gid ni mga kuan diha sa daha diot, no? Mga ingnon ta sa sinulten, mga tubig-tubigan, unya kini sila ang mga karaang politiko ana nga barangay, no? Happy birthday gikan kang Sister Mabel Mahait uban siyang pamilya og happy birthday gikan diri sa Jesus is our hope. Okay, niya pag-imisay gikan kang James Lalusis nagsend siya og star. Niya pod si Brother Ronilo Itang, maayong gabi na usab kaninyo Brother John, Brother Michael og Kuya Libby og sa tanan nga mga kaigsuunan nga makanunayon na minaw. God bless. Okay, God bless also Brother Ronilo. Ay, gabi mo diha sa Saudi Arabia, Brother Ronilo. Okay, niya sad si Brother Jeffrey Joseph Distura Nubabos sa Lao ni. Yes, Lao Bourbon. Brother Jeff, may gabi. Good evening everyone. So mayong gabi Brother Joseph. Niya pagyod si Brother Ronilo, ni pagyod si ay mensahe. Maayong gabi Brother John, Brother Brother Michael, si Brother John Brother Michael Cinco. Kuya Libby og sa tanan. Okay. Dia si Lemuel Sances. Matagong liti na. Ingon ana mana sila kuya. Oy. Magwalay batasan baing ana na sila bisan diri sa Leyte. Oo, wala. Attention mo na sa liti. Kaya na mga option ba, nagsuroy-suroy. Aniya, nipagod si James Lanosis, salbahis di ay na siya brad, maayo rasad, uwa madayon. Aniya, niya po si Brother Jix, sumalinog, magkita unta mo ito Brad John kay tagalibho mo ni si Brother Jix, anak mo yan ni Brother Waning, na Sister Belinda, pero ito aning trabaho dito sa Dumaguete nga. Wala may Ning adto ko na siya unta dito. Oo. Wala may kakita, Brother Jake, pero og naminaw man karon na maistoryahan mo gana niya kusog man ipod ang ilahaging panguan nito murag garbo kay nila nga wa kumudayon
pero kami og ang Ginoo gyud diha kus Ginoo nagsanding nga gipakita gid niya gyud sa duha nako kamata ang pagpakita sa timailhan nga dili gid siya uyon tungod kay lahi og naa sa kasing-kasing unahuna ay nintawana. Okay, ang mensahe, good evening ninyo Brad. O ninyo po si Lemuel Sanchez, maunang ilang pamaagi kuya, manghagit na og debate tapos dili na sila mutunga. Ang ila dayon palakaw, nanalaw na, mauna ilang pamaagi. Kato ning tunga sila, ning tunga ko, pero sawa pa ang oras ning withdraw nako tungod sa naibahad. pagpanghagit na ay mga bahad-bahad. Bisan kamay wala ko ani kining away-away, stilan lahi-lahi man tag gigikanan sa kinabuhi. Nahimo na lang gyud na in taon kabahin sa kong kinabuhi kay itom ang akong kinabuhi sa una. Pero wa ko makuha na ang akong gidepindihan ang daghan unya nga magtan-aw makasud-ong unya dili unya makapugong naay mga high blood ron. Unya dili gid ko kakon labi na walay stage diha ras ubos. Unya ginatuyukan mi ana sa mga tao, ang sa mga Adventista hinuon dili ko kaayo gyud nagduda. Pero lagi ang mga tapi sa ilang pamilya nga wa pay bautismo, wala pa nakuan, nya ang pagbati na anas Adventista lisod na ug ikaduha pa wa ko kapanangid sa misyon. Pero ug dili lang unta ingon aton taras iyang gipakita bisag wa ko kapananghid o kira niabot sa kong unahuna dako ni nga problema mahayon unya ko ni adto lang kog dumagiti wa pa ko kapananghid sa misyon unya gubot ra hinuon ang naadtuan kay mga timailhan tong gipakita sa Ginoo sa ako Ginoo kung tarong ni nga tao gugma o pakigdait iyahang ikapakita sa ako muna badbaharan ka na dili na ang gugma na di na pakigdait pakigpahit. Okay niya po si Sister Leah Monies, maayo kay kamunang tulo diha. Yes, Marer, kami na in taon tulo, si Brother Isaw, 2 aron sa patay, kay naay namatay, taga naa nagpuyo sa sumimbang, gitawagan unta ta kay kagabi ipod kita antay paserbisyo ningon ko di apagos dumagite. So si Isaw karon ang magserbisyo sa patay. So tulo mi doon di si Brother Michael Cinco. Okay niya po si Rons Baring. Good evening ninyo mga brothers. Loud and clear inyong signal sa patag. Good. Naminaw sila Jason Paduga, Shirel Malinaw, Aljon Pumar o Carlo, anak ni Berge. Okay. Okay, niya po si Nicole Biring Idar. Mayong gabi ninyo kuya. Aray, salamat sa pagbiyo dahan. God bless you. Unya ang Ginoo na nagipanalangin ninyo ni Dong Binji, gikalipay ko na unya nagampo sab ko sa Ginoo bahin ana na nanay dugang nga kauswagan sa inyong pagkinabuhi. God bless God. Kaya salamat dahil sa pagbiyo. Okay, ato ning lilion sa ang pikas nga screen. Ato nakita si Brad Ronilo Itang, Elsie Pitugong, Siloy Deltam, James Talusis, niasab si Ginaline Lumuntad, Marilo Pipito Momandri, Jeffrey Joseph Distora Nomabos, Phoebe Alvarado, Noipi Moreno, Maricel Flores, Jake Sumalinog o Jonathan Tolipas. Niya ato sang nakita din si Ruiz Aileen, Ronald Condrillion, Dailen Tonuning Abresi, Susan Ortilano, niya po si Erwin Juanes, si Lovely Jane R. Golyemas, Wiljen Hidukyo, si Jason Aligway, Susan Magsayo, si Nicole Biring Idar, niyasad si Vicmar Osabel Boratso, si Rosalyn Meinit, Jaja Aligado Nulia, Brian Son Perez, niyasad si Alma Mahait, Orange Pilayo, Jan Moses Rosalihos Puyot, niyasad si Brother Nelson Bersero, og si Aida Tirana. So, mao ni ato nakita mahigala o ni ato sa ning basahon, ni ay mensahe si Day Ellen Tononing Abrese, mga rebuilde ina ang mga reform sabad lang na
na sila wala man na sila gawali sa tagagawas mga sulod na sila mga sulod na ang ilang gipangumberter. Okay. Salamat gid sister. Sa tuod-tuod gid lang hindi ina sila mga reform, mga retinine. Oh, mga retinine na kag tama gid ang ginsiling mo nga ina sila mga sabad-sabad gid kay man ang ilang atensyon ang mga Adventista gid man. Pero klaro kag makita naton ang ilang nga mga espiritu. So thank you sis. Okay na sad si Pastor Elias Coyos watching her in Cogon. God bless. So good evening dia Pastor oban sa imong family. Okay na pod si Rons Baring naminaw na sad si Tiago Paduga samtang nagtan-aw nga skater si Jason Paduga. Okay no? Okay, mayong gabi ni Rons Brother Baring. Tiago Paduga sa pagpaminaw nimo. God bless. Okay no? Adto ta higala sa unahan akong ihatag ang panahon ni Brad John alang sa pangutana nga atong entertainon karong gabi una. Okay, daghang kayong salamat Brother Libby. Well, adto ta higala sa pangutana. Kay ako na lang hangyoon ang duha umta ka pangutana ang atong tubagon ron pero doon ako'y na-insert nga paibalo diri sa atong program kinin lang usa pero ako lang mangayo lang kog suri sa natiksan kaganina. Duha unta ka pangutana atong tubagon kay igor man ta mobasa sa Biblia pero naghagip utas oras nya tulo mi dire. Well, ato ning ang ato ning tubagon kining pangutana niya. Okay. Mo ni ang iyang pangutana kung ganon sir na itinuro paninyo ang kautusan lumabas na walang kabuluhan ang sinabi sa Efeso 2:8 sapagkat sa biyaya tayo'y nangagligtas. Salamat po sir. Si Arnel po ito ng Manila. Okay, maraming salamat Brother Arnel. Ulitin ko ang tanong mo para maklarify sa lahat ng nakikinig sa ating programa at maraming salamat na mayroon tayong mga kapatiran, mayroon tayong mga listeners dyan sa Maynila at mayroon din tayo naman na tagapagkinig dyan, sila si Mr. and Mrs. Bansuerto na sa nung una kami ay nagkakasundo na sa pamamagitan ng true call sa cellphone sila ay mabigyan ng Bible study. Kaso nga lang, sinabi ko na sana naman ang elder lang. Kaya nga ngayon, maraming salamat sa Panginoon na silang mag-asawa ay nababautismuhan na. So maraming salamat. Well, ulitin ko po ang tanong ni Brother Arnel dyan sa Maynila. Kung ganon sir, na itinuturo pa ninyo ang kautusan, lumabas na walang kabuluhan ang sinabi sa Efeso 2:8 sapagkat sa biyaya tayo'y nangagligtas. Salamat po sir. Si Arnel po ito ng Manila. Okay, maraming salamat po Brother Arnel sa iyong mga katanungan na nakarating dito sa ating programa. Kami po ay natutuwa at nagagalak na mayroon kaming sinasagot na katanungan galing po dyan sa Maynila at maraming salamat sa lahat ng tagapagpanood ng ating programa dyan sa lahat ng ating mga kababayan sa Maynila. Sa totoo lang Brother Arnel, yan lang ang mga bagay na iniisip mo na lumalabas na walang kabuluhan ang sinabi mo, na walang kabuluhan ang sinabi sa Efeso 2:8 sapagkat sa biyaya tayo nangagligtas. Totoo naman yan, hindi kami tutol yan Brother Arnel, na tayong mga tao, tayo ay nangagligtas sa biyaya pero hindi nangangahulugan at ang biyaya wala o hindi nagbigay sa atin ng authority na tayo'y hindi na sumusunod sa kautusan. Ang importante talaga, Brother Arnel, na bigyan natin ng sapat na panahon kung papaano natin pag-aralan ang Biblia at bago tayo magbasa sa Biblia, dapat lang tayo'y manalangin sa Panginoon upang mabigyan tayo ng kalaman at katalinuhan tapos maintindihan at maunawaan natin ang mga bagay
na nagiging kaaya-aya at kalugod-lugod sa kalooban ng Diyos. Sa totoo lang, Brother Arnel, hindi nangahulugan na dahil tayo'y nangaligtas sa biyaya sa Episo Kapitulo 2 versikulo 8 nga kita kung sa Cebuano pabagay, Brother Arnel, ang nangaluwas kita pinaagi sa grasya. Totoo yan, hindi kami tutol dyan na tayo ay nangagligtas sa pamamagitan ng biyaya. Pero ang biyaya ay hindi nagbigay sa atin ng karapatan na labagin natin ang kautusan at ayaw na nating sundin ang kautusan. Ang sinabi po sa Lucas 1:4 hanggang 6, tingnan ninyo kung papaano ito natin maintindihan na yung mga tao ng sinaunang panahon na sila ay nanampalataya sa Diyos. Sila ay nanampalataya sa Diyos. Hindi naman na makita natin dito na porkit sila'y o tayo'y naligtas sa biyaya, hindi na nila tinutupad ang kautusan. Ito, basahin po natin sa Lucas Kapitulo 1, talatang 4 hanggang 6 kung ano ang sinabi rito. Tandaan mo, sa totoo lang, Brother Arnel, hindi ko nadala yung Tagalog na Biblia, pero pagsikapan ko lang, no? Dahil sa text mo kanina, makakaintindi ka naman ng Cebuano, pero hindi lahat. Dahil ang mga magulang mo, pati kapatid mo, ay laking Bisaya, kaso nga lang ikaw, bata ka pa na kayo'y nanirahan na dyan sa Maynila. Kaya nga makakaintindi ka ng Cebuano pero hindi lahat. Pero pagsikapan ko na mayroon kang matutunan sa gabing ito. Dito, Brother Arnel, sa Lucas Kapitulo 1 hanggang 4, tingnan mo na itong mga taong ito'y nanampalataya sa Diyos at wala kang makikita na mga taong nanampalataya sa Diyos na sila hindi sumunod sa kautusan dahil lang sa biyaya. Tandaan mo ito, babasahin ko po ito sa wikang Tagalog, sa wikang Bisaya, at pagsikapan natin na mabigyan natin ito ng pansin. Ito ang sinabi, talatang 4 hanggang 6 ng Kapitulo 1 sa Lucas. Ang sinabi, aron imong masiguro nga tinuod gayon ang mga butang nga gikasulti kanimo. Ang sinabi rito, Brother Arnel, upang matiyak mo kung gaano katotoo ang mga bagay na sinasabi sa iyo. Tandaan ang sinabi, upang matiyak mo kung gaano katotoo ang mga bagay na sinasabi sa iyo. Paano mo matiyak na totoo ang mga bagay na sinasabi sa iyo? Sa pamamagitan ng nakasulat sa banal na kasulatan. Gawa 17:11. Gawa 17:11. Ituloy ko po ito sa talatang 5, ang sinabi rito, ingon ni ini ang nahitabo. Ganito ang nangyayari. Niadtong panahon nga si Herodes ang hari sa Judea, may pari didto nga ginganlan og Zacarias nga gikan sa kaliwat sa banay ni Abias nga mga pari, ang iyang asawa mao si Elizabeth nga kaliwat usab sa mga pari. Tandaan natin, Brother Arnel, na itong si Zacarias ay isang pari, At ang sinabi rito na siya'y may asawa na ang pangalan ay Elizabeth. Sa makatuwid, ang mga pari na tinutukoy at binabasa natin dito sa Biblia, iba sa mga pari ngayon dahil ang mga pari noon mayroong asawa. Ang ibig sabihin noon, mayroong pamilya. Pero iba ito sa mga pari natin ngayon. Kaya nga dito natin maunawaan at tayo'y matutunghayan kung ano ang pagkakaiba sa mga bagay na sinasabi dito sa banal na kasulatan. Ituloy ko po ang pagbasa sa mga bagay na ito. Ang sinabi, silang duha nagkinabuhi nga matarong atubangan sa Diyos. Silang dalawa ay namumuhay na matino sa harapan ng Diyos. Tandaan, may harapan, may atubangan ang Diyos. Kung naging totoo ang sinabi ng iba at ang kanilang doktrina na ang Diyos ay walang laman at buto, papaano magkaroon ng harapan ang Diyos kung walang laman at buto? Ang sinabi rito, sa atubangan sa Diyos silang duha, mga nagingo din nga silang duha
nagkinabuhi nga matarong sa tubangan sa Dios. Period. Paano sila nagiging matino sa harapan ng Diyos? Itong mag-asawang ito, ituloy ko pagbasa. Gituman gayud nila ang tanang mga sugo o balaod sa Diyos. Naintindihan mo, Brother Arnel? Tinutupad nila ang lahat ng mga kautusan ng Diyos. So, hindi nangangahulugan porque tayo naligtas sa biyaya, mayroon na tayong karapatan na ayaw na nating sundin ang kautusan ng Diyos. Naway naintindihan mo ito, Brother Arnel. Napakalinaw ang sinabi rito. Ayon sa talatang Kapitulo 13, talatang 8 hanggang 10, Brother Arnel, ito po ang ating masusumpungan. Ang sinabi rito, sana naman marami kayong nakikinig dyan sa Manila, Brother Arnel. Dito po sa Roma, talatang 13, Kapitulo 13, talatang 8 hanggang 10. Ito ang sinabi, Brother Arnel, at sa lahat ng nakikinig sa ating programa sa pagkakataong ito. Ito ang sinabi rito, Brother Arnel, tandaan mo ito kung gaano ito kaklaro o gaano ito kalinaw ang sinabi rito, at itong Roma, Brother Arnel, ito'y pinakauna-unang libro out of 14 books na nasulat ni Apostol Pablo, dahil sa lahat ng mga apostoles, si Pablo lamang ang may pinakamaraming libro sa Biblia na kanyang nasusulat. Ito ang masusumpungan natin, Brother Arnel, sa Kapitulo 13, talatang 8 hanggang 10. Ito ang sinabi. Kinahanglan dili kamo magpabilin nga utangan kang bisan kinsa, gawas lang sa utang nga mao ang paghigugmaay sa usa og usa. Tandaan dito, Brother Arnel, utang ang sinabi. Ang pinapahintulot nga rito, gawas lang sa utang ang paghigugmaay ang usag-usa. So ibig sabihin nun, pag utang ang ating pag-usapan, kailangan yan ay babayaran. Dahil utang yan kasi. Paano ang tao magkapagbayad siya dahil wala siyang utang? Siyempre, ang sinabi rito na ang utang sa bawat isa sa atin, yung ang sinabi ito, yung pag-iibigan sa bawat isa. Ang sinabi, nagahigugma sa iyang isigataw, naging din mao ang paghigugmaay. No? Gawas lang sa utang nga mao ang paghigugmaay sa usag-usa. Ang sinabi rito, yung pagmamahalan sa bawat isa, ito ang kinakailangan dahil ang tao siya'y nanampalataya sa Diyos. Ang sinabi rito ay ito, tandaan, ang nagahigugma sa iyang isigkatao, sinabi, kung sinong umiibig sa kanyang kapwa, ang sinabi umiibig sa kanyang kapwa, nakatuman sa kasuguan. Ang sinabi rito, siya'y nakatuman, nakasunod sa kautusan, sa kasuguan. So malinaw ito, Brother Arnel. So ano ba ang kautusan na tinutukoy ni Apostol Pablo? Yun bang sinabi nilang iba na kautusan sa banal na espiritu, kautusan ni Kristo? Ay wala na ba rito at hindi nakasali sa ating panahon ngayon, sa ating pananampalataya, ang mga kautusan nga nakasulat diyan sa 10 utos diyan sa lumang tipan? Tandaan po natin, ito ay tuloy ko po sa pagbasa, Brother Arnel. Ito ang sinabi. Ang sinabi rito, kay ang mga sugo sama-sa. Ang mga kautusan, ganito, ayaw panapaw, huwag kang mangangalunya. So itong kautusan na sinabi o tinutukoy ni Apostol Pablo, Brother Arnel, kautusan ito na nasulat doon sa 10 utos. Ang sinabi rito, huwag kang mangangalunya. Kaya nga mayroong mga tao na marinig natin, malaman natin, lalaki at babae, sila'y nangangalunya dahil sa kanilang paniniwala sa Diyos, sa kanilang pananampalataya, hindi na nagiging kasali sa kanilang buhay ang pagtupad sa kautusan ng Diyos. Kaya nga sa bagong tipan, malinaw na ang mga kautusan doon sa lumang tipan ay hayag na isinasabi ni Apostol Pablo na ito'y susundin. Ang sinabi rito, ang mga sugo sama sa ayaw pagpanapaw, huwag kang mangangalunya, ayaw pagpatay, huwag kang pumatay. Ito rin ay kautusan dyan sa 10 utos sa lumang tipan. Ayaw pagpangawat, huwag kang magnakaw.
Kaya nga maraming nangangalunya, maraming pumapatay, maraming nangnakaw sa ating panahon ngayon dahil ito ay bunga sa mga taong nagturo na wala na at hindi natuparin ang kautusan. Malinaw ba, Brother Ranel? Ipatuloy ko sa pagbasa rito. Ang sinabi rito, ayaw kaibog. Ang di ka maibog, ay ba siyempre, kasampung utos ito ug ang uban sa mga sugo na langkob o salang kasugo nga nagaingon, higugmaa ang imong isigataw sama sa imong kaugalingon. Iibigin mo ang iyong kapwa kagaya ng iyong sarili. Ang sinabi sa 10, kung gihigugma nato ang atong isigkataw, dili kita kinini ang kung gihigugma nato ang atong isigkataw, dili kita magbuhat og dautan kanila. Kung ating iniibig ang ating kapwa, di tayo gumagawa ng masama sa ating kapwa. Ang sinabi rito, mao kana nga kung aduna kitay pagigugma, tandaan, kung mayroon tayong pag-ibig, kung aduna kitay pagigugma, gituman nato ang tibuok nga kasuguan. Paano matupad mo ang buong kautusan? Kung ang bawat isa sa atin ay mayroong pag-ibig, natupad natin ang buong o lahat ng kautusan. So hindi nangahulugan, Brother Arnel, sapagkat tayo'y naliligtas sa biyaya, huwag na nating sundin at tuparin ang kautusan. Ito ay malinaw na sinasabi dito sa banal na kasulatan. Ang sinabi ni Kristo sa Juan 14:15, kapag inyo akong iniibig, tuparin ninyo ang aking mga utos. Kaya nga si Kristo, nagsabi siya, tuparin ang mga utos. Saan ba ito sinasabi niya? Ang sinabi ni Kristo sa The Living Bible, sa Lucas 18 hanggang 21, ang sinabi rito, ang mga kautusan sa 10 utos. Kaya nga ang sinabi ni Kristo sa Lucas 6:46, ang sinabi niya, bakit kayo'y, ang sinabi niya, kung sa Bisaya pa, nganong nagtawag kayo mo kanako Ginoo Ginoo, apan dili mo bubuhat sa ginasugo kanyo. Ito ang sinabi ni Kristo. Bakit kayo nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, pero hindi niyo tutuparin ang aking inuutos sa inyo? Kaya nga, Brother Arnel, napakahalaga talaga na sa ating pananampalataya at paniniwala sa Diyos, kailangan magiging kasali, magiging kasama sa ating pananampalataya at paniniwala na tayo ay tumutupad sa kautusan ng Diyos dahil sinabi ni Kristo sa Mateo 7:21, hindi ang lahat nagsasabi sa Kanya, Panginoon, Panginoon, ay makarating doon sa langit na bayan kung di siyang tumutupad sa kalooban ng Ama na nasa langit. Tandaan mo ito, Brother Arner, kasama ang lahat nakikinig sa ating programa, na hindi ang lahat nagsasabi, Panginoon, Panginoon, makarating doon sa langit na bayan, kundi ang siyang tumutupad sa kalooban ng Ama na nasa langit. At ang kalooban ng Diyos, ayon sa Salmo 48, ay ang mga kautusan ng Diyos. Naway naunawaan mo ito, Brother Arnel, sa lahat ng nakikinig, pagpalain kayo nawa ng poong may kapal. Okay, maraming salamat po. Daghang salamat sa nang naminaw. O niya, si Brother Michael Cinco maghatag og dugang pagpatinaw aning bayna. Brother Michael. Okay, daghang salamat Brother John. Mayong gabi kanatong tanan mga kagalaan og mga kaigsuonan. Mayong gabi usab sa tuig igsuon nga nagpadangat sa mao nga mensahe. Dili lang ko magtagalog igsuon kay bawo ko nga nagtan-aw siya sa Facebook Live. O niya, ang kaniya tong Facebook Live mga igsuon, pwede ni makatranslate og bisag unsa nga lingwahe. No, di ta parehan ni Brother John nga kaya magtagalog, basig mahirapan tas kalasad, Brother John. Okay raman na Brother Michael, no? Bisan patingali og kuan, bisan patingalig nagmagbisaya ko. Si Brother Arnel makasabot gyapon siya, pero base sa among text nga hindi lahat ng Bisaya o Cebuano ay aking maintindihan dahil laking Maynila po talaga ako. Pero maunawaan ko rin ang Cebuano dahil yung mama at papa ko at mga kapatid ko laking Bisayas. Okay, daghang salamat Brother John. So mao ni ang dugang tubag Brother Arnel sa mao nga ay mong gikalibgan, no, may tungod ni ining Efeso 2:8, no, nya nagsulti ka nga wala nay kabuluhan, no, ang gibuhat sa tong Ginoo
kay nagtudlo gyapon ta dinhi sa kasuguan. Pero ato ning basahon mga igsoon dinhi sa Efeso 2:8 nagingon, kay tungod sa grasya kamo mga luwas pinaagi sa pagtuo. So dunay grasya mga igsoon nga gihatag sa Ginoo nga libre, duna po'y pagtuo ang tao. So pinaagi sa grasya sa Ginoo o pinaagi sa atong pagtuo kita na nga luwas ug kini dili sa iyang kaugalingong kahimuan kundi hatag sa Dios. Pero kung atong lantawon mga igsuon wa ni naghatag og authority ang Efeso 2:8 nga dili na nato tumanon ang balaod sa Ginoo. Gani si Apostol Pablo mga igsuon, kung atong lantawon dinhi sa Roma 3:31 nag-ingon siya, gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo. So atong gibasa ganina sa Efeso 2:8 mga igsuon na naay grasya na apoy pagtuo. Mana igsuon nga gibungkag ba daay kuno ang kasuguan tungod sa maong pagtuo. Nag-ingon si Apostol Pablo mga igsuon, wala gayud hinunua gipabarog nato ang kasuguan. So mismo ang mga apostoles ni atong panahon na mga igsuon, bisan pag ilang nadawat ang grasya pinaagis pagtuo dina kang Kristo mga igsuon, wala gihapon nila bungkaga ang kasuguan kundi ila gani ginatuman. Dugang pa mga igsuon sa eksperyensya ni Apostol Pablo dinhi sa libro sa Roma gihapon City 21 ug 22 nga nagingon, tungod niini nakita ko kini ingon nga usa ka balaod nga sa dihang buot ko nang buhaton ang maayo ang dautan duol kanako. 22, kaysa kinasunuran sa akong pagkatao ginakalipay ko ang kasuguan sa Dios. Mo na igsuon ang kasuguan sa Ginoo maila nato kung diin ta dapita no nasipyat. Pero si Apostol Pablo ang kasuguan naas kinasunuran sa iyang kasing-kasing. Kaya no mga igsoon matod pa sa City 12 matod pa niya mga igsoon, busa ang kasuguan balaan ug ang sugo balaan matarong ug maayo. Mao na mga igsoon nga kini nga programa ha pinaagi sa doktrina nga gikan sa balaang kasulatan gitudlo jud na no dinas balaang kasulatan nga tumanon nato ang sugo sa Ginoo. Kay kung way kasuguan ning kalibutan karon mga igsoon perti yung gubuta. Gani ang atong panggobyerno dinhi nagkuha og example no sa Biblia aron nga makahimo silag mga balaod mga igsoon. Unya rason sa kadaghanan mga igsoon nga lisod tumanon ang sugo sa Ginoo, pero ang sugo sa Ginoo mga igsoon kung naay gugma sayon ra jud kaayo. Dinhi sa unang Juan 5 mga igsoon 2 ug 3 na nagingon, ug atong maila nga kita nahigugma sa mga anak sa Dios pinaagi niini, kung mahigugma kita sa Dios ug magtuman sa iyang mga sugo. Ang tinuod nga gugma dinha sa atong Ginoo mga igsoon no labi nagrasyahan nata natay pagtuo sige tagtawag og Ginoo pero wa ta nagtuman sa iyang sugo. Ang tinuod nga paghigugma sa Ginoo mga igsoon ang pagtuman sa iyang sugo. 3 nagingon, kay ang paghigugma alang sa Dios mao kini nga pagabantayan ta ang iyang mga sugo ug ang iyang mga sugo dili mabugat. Mana igsoon nga atong hinumduman kanunay ang sugo sa Ginoo di jud bugat. Unya ang balaang kasulatan ang atong Ginoo nagtudlo gihapon sa mao nga kasuguan hangtod niining atong kapanahunan karon. Mao na nga atong hinumduman kanunay mga igsoon sama sa gisulti ni Brother John ganina dinha sa Mateo City 21 nga dili ang tanan nagatawag Ginoo Ginoo magasunod sa gingharian sa langit kun dili kadtong nagtuman sa kabubuton sa Amahan nga naa sa langit igsoon. Atong hinumduman kanunay nga mintras may kinabuhi pa kitang mga tao aduna pa kitay paglaom sa pagduol dinha sa atong Ginoo. Ato lang pahumukon ang atong mga kasing-kasig huna-huna igsoon unya atong sundon ang kamatuoran nga naa sa balaang kasulatan. Alang pa sa dugang nga pagpasabot nining bahina ihatag ko kamo ka Brother Libby. Brother Libby? Padayon tahigala ato ta sa pagtan-aw no niya pay atong mga nakita sa screen. Atong tanawon dinhi ni si Noypi Moreno. Good evening Bro John, Bro Libby og sa tanang naminaw. Kapaglaom, God bless us all. Tampo ko og gamay. Bro John, ari sa Cebu magdebate kanang iyang estilo maro-maro
Thanks pagbasa bro. Brother Opino ni. Okay, sagdi na lang Brother Noipe, basta nakita lang nila nga sincero ta didto ta. Pero ang atong gihigugma, ang kalinaw o pakigdait, mga hinungdan nga wa na lang ko muna yun. Okay, niapod si Joderets Mulihon ditoy. Good evening. I'm watching. Good evening, Paridong. Nasad si Brother Jerry Nailon. Good evening sa Brother John, Brother Libby. God bless sa program and God bless kanatong tanan o sa tanan nga taga Tigpaminaw. Okay. May gabi, Brother Jerry. Ato ta sa unahan sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang pangutana higala na sentro sa Episo Kapitulo 2, versikulo 8 o versikulo 9. Only sa 2:8. 2:8 no? Ang iyang giikuan na ang iyang giingon nga nagiging walang kabuluhan ang sinabi sa Episo 2:8 na tayo ay nangangaligtas sa pamamagitan ng biyaya. Ibig sabihin noon, hindi sa pamamagitan ng pagsunod ng kautusan. Ang iyang ipalabas nga tungod kay nagsunod man ta sa mga kasuguan, atong gipakawalay bili ang biyaya. Good. Ang grasya. Yes. Nga mao si Kristo mahigala. Ang atong mabasa si Episo 2:8, naghisgot na may tungod sa grasya mahigala. Ato basaw na, wa magitay supak anini ang 2 versikulo 8 sa Episo. Ang mabasa gayon dinhi, kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo og dili sa inyong kaugalingong kahimuan kini hatag sa Dios. Sumanindot kayo ang pahayag ni San Pablo ngadto sa taga Episo. Naghisgot ni higala sa atong pagkaluwas, no? Ingon ni nga tungod sa grasya, kaning grasya kaluoy. Sa lain pagkasulit, tungod sa kaluoy, kay makaluluoy biya ta makasala, impierno buwentaton sangputan. Pero tungod sa kaluoy or grasya, nangaluwas kita pinaagi sa atong pagtuo. So ang tao higala kitang makasala, naluwas tas grasya tungod kay mituo ta. Kay di ta mituo, di ta maluwas. Kay sa Episo 2 versikulo sa Tito 2:11, ang Biblia nagsulti nga kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao, ang grasya sa Dios di kapadayag. So kitang tao nga nahulog sa sala, nga nakasala man pud ta. Tungod kay naglapas man ta sugo, malinapason tas balaod ba? Tungod kay nakasala man ta, ang pagpakasala paglapas sa balaod sa Ginoo, makaluluoy ka ita kay ang atong sangputan mahigala atong mapaabot ang kalayo gyud sa impierno, ang kalaglagan mahigala kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Pero tungod sa kaluoy sa grasya, naluwas kita tungod sa atong pagtuo. So, ang hinungdan dahil nga naluwas ta sa grasya tungod kay doon natay pagtuo. Kisam ng grasya. Ang grasya, ang kaluoy, mauna si Ginusos. Gipadala siya sa amahan nga nis kalibutan. Munang sa Juan 3:6. Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan matungod ni ana, iyang gipadala ang iyang anak nga bugtong. Aron ang bisan kinsa nga mosalig kaniya or motuo kaniya, dili siya malaglag, makabaton siya kinabuhi nga walay katapusan. So ang Biblia nagsulti higala nga gipadala sa amahan ang iyang bugtong anak nganis kalibutan. Kay imbes unta kita maoy ilansang sa cross. Tungod sa gugma sa amahan, gitugutan niya iyang bugtong anak nga moanhis kalibutan aron magpakamatay sa atong dapit. Gipakamatian ta, gilukat ni Kristo ang silot sa atong mga sala, pinaagi siyang kamatayon dito sa cross mahigala. Gipakamatian ta, kita malatoy angay nga ilansang sa cross, kay kita'y makasasala
Apan tungod sa gugma sa amahan, gipadala ang bugtong anak. O ang pagpadala niya, mauna ang kaluoy, ang grasya nato nga mga makasasala higala. So mituo ta kag Kristo, nadawat nato ang kapasayloan sa atong masala. Kay misugid man ta niya, miangkon tas tong pagkamakasala, o niya atong gisugid nga niya, ni anang panahon na, naluwas ta mga higala sa silot sa atong mga sala, pinaagi sa grasya. Naluwas ta sa silot sa sala. Human ta naluwas sa silot sa atong mga sala, mga higala. Unsa may atong buhaton? Unsay buhaton sa tao nga naluwas na sa silot siya mga sala? Ang buhaton sa tao, muundang na siya sa pagpakasala. Di na magpadayon pagpakasala. Ngano nakasala man ta? Kay naglapas man ta sa sugo or sa 10 commandments. Gilapas man nato. Kanang paglapas nato, nakasala ta ana. O niya kay mituo man kang Kristo, misugid kasi mo sala, gipasaylo ang imong mga sala o gibayran ni Kristo ang bayad sa atong sala, pinaagi siyang kamatayon. Gitubos niya og ang buhaton sa tao nga tapos na siya naluwas sa silot siyang masala, dili na siya magpakasala. Unsa may buhaton sa tao nga dili magpakasala? Ang buhaton sa tao higala aron di na siya magpakasala, magtuman siya sa sugo. Magtuman na siya sa napulo ka sugo. Nga naman, kay naluwas naman ka sa silot sa sala, magpadayon pa di ay ka pagpakasala na ang tao bitaw sama ni Maria Magdalena, human nadawat niya ang grasya, ang kapasayloan siyang sala. Gitambagan maginusos, babae, lumakaw ka og ayaw na pagpakasala pag-usap. Kay ang pagpakasala, paglapas man sa sugo, sa laing pagkasulti, ingon si Kristo, babae, lakaw ka og tuma na sa sugos Ginoo. Kay kung nagtuot ang naluwas ta pinaagis grasya, o niya, maglapas gyapon ta sa sugo, ang Biblia nagsulti higala sa unang Juan 3 versikulo 8, kadtong nagpadayon sa pagpakasala or paglapas sa sugo, iya ni Satanas, kay si Satanas nagpakasala man, sukad pa sa sinugdan. Iya ni siyawa mahigala. Naluwas kunuhay ta tungod sa atong pagtuo ngadto kang Kristo. Unya, wata mo undang papakasala. Lapas gyapon sa 10 commandments. Ang muangkon ana ang yawa. So ang pagbantay sa napulo kasugo mahigala, di na kay nagpakawalay bili sa kamatayon ni Kristo sa cross. Ang pagbantay napulo kasugo maunay resulta sa tao nga naluwas pinaagi sa grasya tungod siyang pagtuo. Kinahanglan siya mutuma na sa balaod sa Ginoo. Kay kundi siya magtuman, iya siyawa. Mohinungdan sa unang Timoteo 6 versikulo 14, nagtambag San Pablo. Ingos Pablo nga, ako magtugon kanimo nga imong bantayan ang sugo hangtod sa pagtungha ni Ginoo sa Kristo. Wa naman tayo mga higala sa di pahingpit puson ang ato nga tulumanon ni ang atong theme song. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalangtanan og makagangahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Gikalipay na mo ang kalampusan sa imong pulong, panalangin ang tanan nga paminaw, dadas kahayag sa kamatuoran aron